Ako day si Dato Tinikdawan Freddy Sumunda, usa ka IPO chairman sa Minabtan Sumunda Higaonon Tribal Organization Incorporated. Ang ngalan sa among barangay is Sitio Minabtan, Barangay Eureka, Hingaon City. Under niya sa Elcac nga area, tungod kay lisod kay ni sa sudlan sa unang panahon, dili malimong nga naay mga kahadlok ug kabalaka. Tuod man bisan og sa layo namong pagkahimtang sa kalisod, naningkamot mi nga magbuo og grupo tungod kay aduna na mi mga nadungog sa mga kasikbit nga mga area nga adunay daw programa sa Department of Agriculture nga para sa IP. So nakisayod kami, nakibalita o dito kami nahibalo nga adunay prioridad sa gobyerno ang paghatag kanamo og mga livelihood o panginabuhian nga ikadugang sa among pangkultura o pangadlaw-adlaw namo nga kahimtang diri sa among teritoryo. Kami natagaan og mga suporta sa porky sama sa karabaw, daro, mga gamit sa panguma, semilya sa mais, mga abono. Karon naay RTL nga manok karon nangitlog na og nakahatag ka namo og malo tayong panginabuhian sa sulod sa teritoryo. Diin kami nakakuha pud og mga dugang mga kahibalo diha sa pagatiman. Nagbaligya nami sa RTL pero lokali lang na lang sa mga kasikbit nga mga sitio og diri sa among teritoryo tungod kay giagi man ang organization sa panagiusa. So nakahatag pod siya og another pod nga program o project sa grupo. Ang kita gipalit og mga bahog gani pinaagi pod sa kita nakapalit mi og hose para sa pispanpuhon no amo nasabutan sa grupo nga ipalit sa una og hose para additional na pod nga program. Kami nga higaonon IP group diri sa Sitio Minabtan nagpasalamat sa suporta o intervention nga gihatag sa Department of Agriculture sa programa nga porky. Dako kay siyang epekto diri sa amo ang panginabuhian. Diin gani kani among teritoryo sa una sa pag-abot sa porky diri wala tag ni balay, pero karon na anay mga balay na anay nagpuyo tungod kay nabati namo nga kinahanglan nga magbalay na ta tungod kay naa nami nga nga maugmad og naaday gobyerno nga galingit katan-aw sa amo. Gapangandoy pud ang grupo nga moabot ang panahon nga maka-independente o makatindog na siya sa iyang kaugalingong mga tiil nga mahimo siyang modelo sa ubang mga IP group nga aduna day IP nga naningkamot nga makabarog sa iyang kaugalingong tiil.